kagabion. And mga higala, sa among giawit ang samtang adlawan pa muri buhaton na ang kabubuton sa Ginoo, kabubuton sa Dios mo'y buhata kay mabut ang kagabion. Amo na ingon nga wala na tawo nga makahimo sa pagtrabaho sumala sa kasulatan. Sa Biblia 9:4 na siya sa Juan, ingon siya nga samtang adlawan pa kinahanglan magabuhat kita sa buluhaton niya. Kay mabut ang kagabion, wala na tawo nga makahimo sa ingon. Nya kay gabi man ron. Pakahimo magapunta sa pagtrabaho o gabi, di ba? Nakapanggutad magani sila. Oh, nakapanghiwa og lamas. Ang gisgutan niya nga kagabion mga higala igsoon kanang atong kinabuhi nga hinulaman sa Ginoo kuhaon na niya mga higala. Muna na ang nining kagabion karon mga higala igsoon bisan sa milabay mga kagabion nga padayon nagserbisyo mga igsoon dire gapadayag gid sila kanunay dining pagtuo. Nga pinaagi sa atong pagtuo masulat ang atong ngalan sa basahon sa kinabuhi kay masulat naman dili na ngayon itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Apan kung dili mga higala igsoon, pabilin ang atong sala nga atong napanunod kang adanog iba, niya kay ang silot niya to mao man ang linaw nga kalayo, automatic adto gyud sa linaw nga day mga higala. Busa nining panahon na karon, mo na gyud panahon nga kinahanglan atong tuohan ang atong Ginoo mga higala. Kay ang kagabion nga gisgutan, wala magbasi og batan-on ba ka o tigulang, musangko gid ay sa kamatayon. Sama niya tong niuna og pahulay. Sa Santiago 4:8 ingon siya nga kay unsa man ang atong kinabuhi sama lamang sa aso nga sa daklit magapadayag apan sa unahan niya na mahanaw. Kung lantaw na to ang aso karon, aso na siya. Kung lantaw nimo imong kinabuhi karon, aptik pa. Makaingon ka nga aptik pa na siya pero matingala ka nga unya mamatay na. Gipanag-input sama sa aso. Ikaduha nga bersikulo gisgutan sa atong igsoon kaniya 2 Samuel 14:14 nga ang tao kinabuhi sa tao sa amara sa gisulod sa tubig sa kabo dahil nayabo ug dili na gid masapupo pag-usab. Busa pagka kinahanglanon day karon mga higala igsoon nga samtang buhi pa ta kinahanglan mo to na tayo na atong Ginoo ug mudawat nga naman aron malbasulat ang atong ngalan diha sa basahon sa kinabuhi ug maluwas na ta. Taliwala na nang maluwas na ta, kinahanglan mangandam na kita karon mga higala igsoon. Nga naman, dili man ta magbase nga aptik pa mangan ang pagpangandam kinahanglan batanon maka og tigulang kinahanglan mangandam gid atubangan sa Ginoo. Sa Biblia mga Amos 4:12, gingon ang pulong. Ang Israel gisultian ini, ingon siya nga busa mao kini ang pagabuhaton ko kanimo o Israel. Ug tungod kay kini pagabuhaton ko kanimo pangandam sa pag-atubang sa imong Dios o Israel. Ang katawan sa Israel gisultian niyo ba nga mangandam gyud sa pag-atubang sa ato ang Dios. Kita usab sa Mateo 24:44 gisultian puta. Unsa ingon? Busa kamo usab kinahanglan mangandam kay ang anak sa tawo moabot sa takna nga wala ninyo dahuma. Busa kung wala pa ta karon mituog midawat sa Ginoo, mangandam na kita sa pagdawat sa Ginoo mga higala igsoon. Amen. Diha sa kapitulo 25 unong ngadto sa 13. Nagisgon nagsampingay sa napulo ka ulay nga birhen. Inini duna ni dakong kahimuan nato mga higala igsoon. Ang pulo ka ulay nga birhen ang ilaang trabaho mao ang pagsugat sa pamanunon. Karon kung dili ta mangandam sa pagdawat ni atong Ginoo, mahimot ang peligro. Akong isa-isa mga higala igsoon. Una, kaning pulo ka ulay nga birhen naghulat sa pamanunon. Sama na to, naghulat sa Ginoo. Nga kanus kung kanus siya mobalik. Gipanag-ing niini sa pulo kaulay nga birhen mga higala. Ato pa karon ikaw gipanag-ing na sa pulo kaulay nga birhen pero gibahin sa duha. Ang lima gihimo kining buang-buang. Dayon ang lima butan. Ug sa paghulat nila sa pamanunon nadugay man ang pamanunon. Dayon kini silang pulo kaulay nga birhen nagdala nila sila og lampara or suga. Ato pa ang lima ka buang-buang wala magdala og kining gas nga itupil sa suga. Ang lima ka butan nagdala sila og lana nga gisulod sa prasko aron ikatubil silang suga kun nagkapalong na. Ato pa nangandam ning lima ka buutan. Kamo na ibana-banaw asa mo aning dapita? Iyaba mo sa buang-buang nga wala mangandam o iyaba mo sa butan nga wala nga nangandam gyud sa pagpaabot sa pamanunon. Og diha mga higala igsoon samtang nadugay man ang pamanunon pag abot sa kagabion,
Doon ay milanog nga tingog nga nagaingon. Naingon ang tingog nga nagaingon. Ingon siya, panggulak kamo, sugatan ninyo ang pamanunon. Moto'y tingog nilang nadungog nga nagaingon. Dayon, namangan ng pula kaulay nga birhen nga naghulat sa pamanunon, pagbangon nila, nagkakapalong naman ilang suga. Ang 5 kabuutan, ilang gitubilan ang ilang suga, paghuma nilang tubil, kato pong mga buwang-buwang, kay wala man sila magdalag reserba, aron ikapasiga silang suga, ingon tayong mga buwang-buwang, kung sila yung ingon. Tagi kami lana, gas, kay nagakapalong sadning among suga, among lampara. Wagali maingog, pwede mangayo anang inyong kuan. Buwang-buwang yun. Kay kung mangayo, di man pwede mangayo. Wala man ingon sa hatagi kami lana, kay nagakapalong kining among lampara. Ingon po tong butaan nga, basig dili ni paigo na mo. Pamalit na lang inoon mo at doon ay magbabaligya. O tuod man, katong 5 ka buwang-buwang, mitalikod mga higala, mga igsoon. Sa pagtalikod nila, at katong 5 nga naandam na, niabot man ang pamanunon, mikuyog sila sa pamanunon, misunod sa pultahan, takbo sa kasal. O gisiradaan ang pultahan. Dayon ning balik po tong 5 ka buwang-buwang, siguro nalangan tong mga buwang-buwang kayo man kabalik dayon. Basing nag-inom pa tong tuba sa ilang pagpamalit. Kanabang tuba nga, asa na ginag-ingon sa kadaghanang mga tao, ingon sila nga, ang tuba ko no, layo sa sakit pero dool sa igit. Base nag-inom pa tong 5 ka buwang-buwang. Mao nga sa ilang pagbalik nila mga higala, nanuktok sila sa pultahan. Ingon sila, Senyor, ablihi kami. Pero unsay itubag sa pamanunon? Sultian ko kamo, wala ko kamo ikaila. Dayon ngon siya, busa. Pagtukaw kamo, kay wala ninyo hibalui ang adlaw ang takna. Nakasunod ning buwang-buwang wala. So wala gyud siya makasunod. Kay wa man mangandam. Busa nining panahon na karon mga higala igsoon. Ang pulong sa Ginoo pinadayon 320. Tan-awag nagatindog siya sa pultahan ug nagatuktok. Kanang pultahan gisgutan diha kanang inyong kasing-kasing karon mga higala. Gituktok na sa Ginoo. Kung ablihan ninyo ning inyong kasing-kasing ug pasudlon niyo sa inyong kasing-kasing atong Ginoo, mo nagingon niya nga kung dunay moabli sa pultahan kaniya mosulod ako. Ug ako makigsalo sa pagkaon uban kaniya ug siya uban nako. Kay imo man giablihan ang imong kasing-kasing, hato pa masulod ang Ginoo nimo diha mga higala igsoon. Muna nga na diyang dapita, makabaton ka og kaluwasan. Apan kung unsaon man, kung unsa ka kakadakong makasasala. Gisgote na ganiya, Isaias 1:18, nagtawag nga atong Ginoo, ingon siya, umarik ka mo karon, ug usahan ta paghusay. Bisan pa kanang inyong sala, lubos mapula, paputiyo na ingon sa nibe. Bisan pa kanang inyong sala, lubos na gyud mapula, siya mahimong sama sa mabuting balhibos sa karniro. Sa ato pa, bisan unsa pa ta ka makasasala atubangan sa Dios, pasayloon gid ta sa Ginoo mga higala igsoon. Busa, dili nato langanon ang panahon, kinahanglan atong dawaton ang atong Ginoo mga higala igsoon. Sa mga dagko na nasayod na unsay matarong buhaton, gawas sa bata pa. Ang Santiago 4:17 gayon ang pulong, siya nga nasayod unsay matarong nga pagabuhaton ug wala niya kinibuhata, siya nakasala. Kung matarong karon ang pagdawat sa Ginoo, mo'y angay natong buhaton. Apan kung dili nato kinibuhaton sumala sa Biblia, kita di ay nakasala mga higala igsoon. Hinumdumi nga nining panahon na karon, panahon na sa grasya. Kung ang sinultihan pa sa uban, mahuman ganining panahon sa grasya, ang luyo ni ini muna ng disgrasya. Busa, kinahanglan tang motor mo dawat sa tong Ginoo, samtang niining panahon na pa daya karon sa grasya mga higala igsoon. Dunay sambingay bitaw nga dako na to kahimuan mahitungod ini pagdawat sa Ginoo. Kay pito naman gid ka panahonan, pito man ka panahonan atong yulat, na ata sa ikaw ka panahonan. Ang ikapito nga kapanahonan mo ang pagbalik sa Ginoo. Unang panahonan, konsensya. Ikatulo nga kapanahonan, pangagamhanan. O ikaupat nga panahonan, dunay saad. Ikalima nga kapanahonan mo ang kasubuan. O niya ta karon ning panahon sa grasya karon mga higala igsoon. Dili ini lisod, nga naman.
Episodo 8 tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi ra gayud sa pagtuo. Dili ka kinahanglan mobunot sa imong bansa aron mobayad og salapi aron makabaton ka kaluwasan. Kung dili tuhan lang ni natong atong Ginoo nga moy nagtubos ka nato gikan sa atong pagkamakasasala mga higala. Dunay sambingay nga 7 ka baka. Dunay 7 ka baka mga higala. Ang rules and regulation ining 7 ka baka mga higala. Ang rule ani kutob kuno sa makahawid sa ikog sa baka maluwas. Ato pa kon makahawid kaning panahon sa grasya karon maluwas buta. Apan usa ka makasusubo mga higala mga igsoon. Ining maong sambingay doon ako'y nakita ba? Dunay usa ka batanon. Ingon siya nga dili ko mo to, di ko mohawid ang ikog sa baka. Unya kay ang role ani mga higala mga igsoon, mulabay kuno dili nang ikog kanana ang baka nga 7 ka baka. Nya kay 7 man sila, kutob kuno sa makahawid maluwas. Milabay ang ika-7 nga baka. Paglabay na ng mga higala mga igsoon, katong dunay tinguha karon, hibaw ko nga dunay gid may tinguha nga motuo sa Ginoo. Katong dunay tinguha, paglabay sa ika-7 nga baka, nakahawid kutob sa dunay tinguha. Naluwas. Milabay na usab ang katong tuang ika-6 nga baka, natupad dunay 5. Kutob sa dunay tinguha, naluwas gihapon. Paglabay 5 na lang kabaka pan usa ka makasusubo tungoy ang batanon murag relax na silpon na siya murag napay may 5 milabay na usa pang ika-5 kutob sa dunay tinguha nakahawid naluwas milabay ang ika-4 hangtod ang ika-3 2 na lang kabaka pero makasusubo mga higala basig usa ka nining batanon nga walay tinguha nga mukupot nining kaluwasan sa Ginoo muna nga dunay 2 na lang kabaka. Pag duha na lang kabaka, gamay na lang pud ang mga batan mga tao nga dunay tinguha nga nahabilin. So kay gamay naman lang, duha nang ay kaduha nga kabaka hinay-hinay baklay na siya nga mulabay atong mga tao nga dunay tinguha. Pag abot sa kanang duha nga baka, kuan siya mga higala. Kutob sa dunay tinguha, gidakop nila ang ikog sa baka. Dayon naluwas siya. Naluwas sila. Usa na lang nabili. Mao kitong batanon nga way tinguha. Pero min katawa siya. Ano man? Na siya ay hayahay ko kay katong dunay tinguha nga maluwas sa milabay nga ika-6 nga baka naglisod matog hawid sa ikog aron nga maluwas sila pero ako karon kanang usang ka baka kaya nang ibaligto sa kong hawak di ko maglisod motong hinahinay pug baklay ang baka na mga higala na hinahinay gid siya dayon kay ang road bakpon gini ikog sa baka pag duol gid siya nga duol gid ang baka siyang tungod hipo siya ang silpon na layat din siya. Paglayat niya, pagdakop ka ron sa luyo kanang ikog sa baka, wa naman dahil ikog. Naluwas na! Wa din maluwas, kayang katapusan nga baka, wa na ikog. Muna ning panahon na karon mga higala mga igsoon. Sige kaingon ko na unom kakapanahonan. Doon ay panahon sa inosente, panahon sa kananaang konsensya, pangagamanan sa niyang promise saad kasubuan ug karon mo ning panahon karon sa grasya mga higala igsoon. Dunay panahon sa inosente, panahon sa kananaang konsensya, pangagamanan sa niyang promise saad kasubuan ug karon mo ning panahon karon sa grasya mga higala igsoon. Apan niining panahon sa grasya, ang requirements niini dili lisod kay nganuman pagtuo ra ang atong gikinahanglan mga higala mga igsoon. Busa dili nato ni pakyason. Gaingon ang pulong. Hebrehanon 3:15. Ingon sa nasulat. Inig kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong kasing-kasing. Busa kay napati man ninyo kining pulong sa Ginoo karon, kinahanglan dili nato pagahion ang atong kasing-kasing. 2 Korinto 6:2 karon mo nang adlaw nga gikahimutan. Liman kay dili mahimuot nga mituo man ta. Dayon karon mo nang adlaw sa kaluwasan. Kay gabi man karon mo na ang gabi sa kaluwasan mga higala mga igsoon. Samtang duna pa kay gininawa, samtang duna pa kay dalungan nga pakapamatay ning tulong sa Ginoo, makaingon ko nga bulahan kanini mga higala mga igsoon. Nga naabtan nining mong yang pulong. Kay kumpleto ta nga gihimo nay mata dunay dalunggan, dunay tay ilong, dunay tay kapanimaho. Apan hining panahon na karon, mao gipaabot sa Ginoo kini pagpatalinghog sa iyang pulong.
kaning iyang pulong nga mo'y arang makaluwas sa atong kalag nga unta itambog ngadto sa linawong kalayo. Santiago 1:21 gaingon siya, busa luburi ninyo ang inyong nahingyapit nga pagkadawatan ug dawatan ninyo ang salukot nga pulong nga arang makaluwas sa inyong kalag. Ato pa ning dawaton ning atong Ginoo. Atong dawaton ning pulong sa Ginoo nga mo'y arang makaluwas sa atong kalag mga higala mga igsoon. Busa nining kagabion, dili ta magdangan og panahon. Ang ato nga gitanyag sa atong Ginoo kinahanglan atong dawaton aron ang kaluwasan nga gihimo sa atong Ginoo, katubsanan nga gihimo sa atong Ginoo, dili masayang pinaagi ra po nato mga higala mga igsoon. Dayon ang Ginoo. Tungod kay naa pa may laing mosulti, diri na kukutob.